Hi guys! Ayan si Sherwin. Nagitom si Sherwin, no? Kay, nagbuad-buad siya sa init dito sa Esperanza. So karon na ako'y basahon og unsay reaction niya. Kay na ay nag-comment. So I will read this one. Basahin mo, Sherwin, and makinig ka sa akin. Mayroon dito sinabi, okay ra mag-inom siya, mami, pero dili lang permanente. Ay pagkuan diha. Og masakit baya dili jud mo tabang ang barkada tinuod baya na ingon nimo. Ang barkada dili makatabang og masakit na ka. Doaon ra ka, pilmiro, ikaduha, ikatulo dili na. Maunay tinuod, maunay timan-an nimo ha. Mami, ako bitaw bana, grabe ka palahubog. Karon kay na mild stroke man, undang inom sigarilyo. Sao man na? Nga na mild stroke man siya. Makakak lagi, sige. Daghan barkada pero bisan piso wala jud nihatag bisan isa. Agro man naminaw. Paminaw ba? Paminaw diha. Kay para ni sa imo, para ni sa imo. Nila, toy. Nanagi, sige. Maunang dili jud maayo ang barkada, maayo man si Sherwin kay mutabang sa buluhaton sa balay. Uban ana uli ra nag mo kaon pero si Sherwin tabang jud siya nimo. Wala kay vlog na nimo nagi palabay nako amping, God bless you. Unsaon na lang na Sherwin og masakit ka, maestro ka. Maestro ka, ha? Ay gid pag papaninaw ba ay pag binata pag aglaguton di ko daning gi. Nakasabot ka sa akong istorya? Nakasabot sa gi-comment na na? Ha? Huy. Nga Nakasabot ba ka? Nakasabot ba ka? Nakasabot ba ka? Maunsa na lang na si Rinog mamalistro ka? Mama. Maunsa na lang mamalistro ka? Mamalistro ka, ha? Maunsa na lang. Blood drop ko ma. Ha? Maunsa na lang, ha? Pag kuan gid diha kay di ra bagid na ingon nga tiaw-tiaw ning comment ni madam. Ha? Madam. Na di ra bagid ni ingon nga tiaw-tiaw. Ako ni na ma. Na lagi. Ha? Paingon ko mag-upload nya si Sherwin diri ra siya. Titik mama. Nya. Basin mo adto ko sa Esperanza karon ambot lang og unsa ni kay mopalit pa man sad ko sa bahog sa kuan baboy. Nya Sabado pa man sad noon karon. So, ugma siguro dito ra siguro ko matulog sa Esperanza. Kay para by Monday sayo ko. Pero wala man nag-reply ang kuan. Kato akong gi-email. Kay kung dili mag-reply hangtod unya or hangtod ugma, siguro dito na lang ko siguro sa hinguog magpa kuan check up katong doktor nako before. No, kay dul-dul ra man pud sad. Nya si Sherwin dili ra sa si Sherwin. So, ingon na ta mga dzay. Kay igawas to abib ang palihog ang motor. Ta, ndira on. Napay kasi na to ala na. Kan pa bitaw na po. Bili na to niya 50. Pagtarong basig wala na toy gasolina, magtulura ang bayot. Magunsa na lang, magtulod ang bayot, Zay. Magtulod na mag-ana. So, paingon na ta mga Zay. I will wearing this one helmet. Ala. Igawas na siya, bib. Eto mga Zay, paalis na tayo. Diri si Buyet kaganiha og si kuan. Ariel nagpakasta sila sa baka. Nag-inom din sila diri sa tubig na malamig. Kitabunan ni Sherwin kaganina sa kuan na ang lukay. Ang kuan motor kay askang inita. Agoy wala man nimo nahurot lagi ang bahog dik. Agoy mga julaos di kain silang duha oh. Mga julaos ha? Balik ko na din. Daghan pa ng gasolina? Oo. Yung natanawon di dito sa gate. Andito dai dili na din na agkapan. Ako balik mo ni. Kabalik pa? Oh, tubilan mo ni sa 50. Oh, ginuo ko nagtangag na po sa sigarilyo, ginuo ko mga manang. Sa ulan lang niya. 50. Alabib. Nana say unod o. Ang palaya duha. Ato ning putuson sa kuan, silupin. Bisbisi din yun niya ha. Apil tong tanlad adto ha. Kay ang katong tanlad nga akong gikuha dito sa kuan. Ila ni Madam Utik. Ako nang gitanom. Nya 5 ka punuan. Hagas di ay og mabuhian ko. No medyo buhi-buhi na rabadad to.
Ito mga Jai, paalis na naman tayo. As usual, mag-upload na naman tayo. Unsa? Magani ko kanang yang din mo insan. Okay ra ko no. Okay ra pa. Okay pa man kuno na ah. Okay pa. Tanawa sa rin ang ligid bib. Tanang ko ligid. Okay man kaya. Ang sawa ilang baka. Balik. Na ako kani nga. Wala na natin ako. Dito sa kon oh, ibabaw. Prima. Hindi na agad hindi eh. Ha? Hindi gahit ligid. So, nakastahan wala? Ha? Wala pa. Kan. Wala na ada. Agoy, danak man nag-agi. Dito sa ibutan mo. Kita nino yung magkastahan na ni bata. Nangasawa na din na Ariel? Supang ko da. Nakastahan na. Busok man nag-iyat, tutoy lagi. Ay, naalo ganay anak. Ah. Nakastahan na, wala pa. Ha? Wala na tarong. Ano to yung baka daw? Liyok-liyok sad. At wala tayo, basi kita yung makastahan na ng bakan na. Ipasugong na ginoon. Laliman kag kastahan, kag baka bayutak ka. Ari na to. Mga Jai, paalis na tayo. Uban si Mimi sa ubos? Nagma ang baka. Akong daanan ang baka guys kay para ato matigway ha. Painomon sa tubig. Lanay saging ho. Tundan. Naguli mo tatay doy? Tuwa sila nagtugbong? Okay. Nagagas ang tubig doy? Nagagas ang tubig? Tundo siya dani sa inumanan oh. Ayan. Inom siya. Kamher na mong mama. Kay diri na punin ako siya tigway kadaghan sagbot. Kamher na ma. Busog kaayo ang baka. Oh. Nakainuman sa tubig. Ayan. Diba? Okay. Okay na. Ato nang nahikot ang baka. Ato nang nahikot ano. So diretso na dayon ta sa ubos mga Jai. Sab-sab na ma, sab-sab ma. Iting-iting ma ha, iting-iting. Paalis na tayo. Kisa ba na kanding? LG na ah. Unsa oras sila nagtugbong di ay? Ganihara? Ah, nag-upload sila ni Madam Utik. Diretso na tayo guys sa bayan. Baka daan ako sa kanila doon ni Lilin. Abang-abang sa mga ganap sa Maya Maya Lifestyle. Dirita sila ni Lilin kung unsay naa diri. Ikaw Raisa Say? Nasi Say Dani, si Raisa. Ano yung mama di ay? Nagbahas na bukid? Si Bibi? Si Utik? Ah, nag-upload sila din eh?
Mingaw kayang balay ni Lilin, walay tao. Dami. Nahuman ang muira-muira. Hapon naman. Diretso ta sa ubos guys, kay magpalit pa ko sa bahog. Nya mag-upload sa dahin ko dito. Dili loading diri say. Dugay kay sila naka-upload. Loading siguro man ang diretso ta sa ubos. Tayo na. Here na ko sa Balinguan. Nya nanay daghan ukay-ukay nga sapatos oh. Nanay daghan nag-display diri sapatos diri dapit sa merkado. Ang gihapon na area naa na pod anam-anam na sila display diri. Hapit na ang fiesta diri sa Balinguan. Balit na pud tag bahog. Early win. Darling, kuan early win. 5 early win. dayon grower 5 Nga 39. ha Itong vital. vital kinahanglan ta magpalit sa bahog kay para manambok nga atong baboy. Nanay mga tinda diri oh. Oh. Mga okay-okay. Mga shoes. Ay upatan na lang, may lab. Upat ane. Ang start ang pan early win. Oh, lower. 5. Oh. Thank you so much. Muna siyang early win no. Oh. Lang sudlanan di idana da. Ito lang ang sako. Asa ko nga gamay. Sige. Pag mahurot na ni ang kuan early win, siguro akong ibahog datong mga duha ka baktin, katong duha ka baktin, siguro kuan na dayon grower. Starter. Ay starter? Oh, starter ang. Sunod sa early win? Oh. Starter, sunod sa early win. Pila ganing starter? Nay premium pag 43 na ay vital at 40. May premium 43 na tayo. Okay na. Salamat ha. Thank you so much na ano ko'y bahog na napalit. Mag-upload sa ta diri kay tiwas tag-edit danit sa isa ka channel. Palit kong gulay, talong. Ano na mo tuyo? Palaya o tagpukan. Kani ako.
Ano na ipinilitan niya ko, no? Uy. Kuhan sa yote? Wala. Wala rin. Wala rin dagko? Tuyog suka kay importante po sa usahay. Importante usahay. Hi Sam, may gabi. 190 tanan. Salamat Dan. Tunga lang siguro. Hi Dam. Pila ang kilo dana? 60. Tunga lang ako. Kay ang iro, ang iring. Hey, usay mag un-un mi nga apil naman sila. Naka na laging time nga dili isda ang sudan. Ha? Oo, sige. Ay ilain lang ay dana lang ako ra ano 30 no. Kaanad na sila sudan. Mami ni kay. Dili lang ma. Ay isahan na lang gwapa di. Oh, kay na may GS dani po di ay oh. Dara oh, di kare ko ang gato no. Ang dami na nag-i. Ilay niya pasayan, ma. Ako naman doon man na ako. Napadal siya. Kasi sila Salamat na. Salamat na. Salamat so much. 100 yan? Sa kilo? Oh. Pwede lang, migo. Dana lang na. Nakapalit na pod ko sa sudan daw gulay. Itiwas na to ni Kidit ang atong video, then i-upload na to sa Miami Lifestyle. I love you all guys. Sana pod nagkuhan.